The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 7:15-17 and verse 20-23, Beware of false prophets, who come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ravenous wolves. You will know them by their fruits. Do men gather grapes from thorn bushes, or figs from thistles? Even so, every good tree bears good fruit, but a bad tree bears bad fruit. Therefore, by their fruits you will know them. Not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father in heaven. Many will say to me in that day, Lord, Lord, have we not prophesied in your name, cast out demons in your name, and done many wonders in your name? And then I will declare to them, I never knew you. Depart from me, you who practice lawlessness. Titus chapter 1 verse 16, They profess to know God, but in works they deny him, being abominable, disobedient, and disqualified for every good work. 1 John 4:1-3, Beloved, do not believe every spirit, but test the spirits, whether they are of God, because many false prophets have gone out into the world. By this you know the Spirit of God. Every spirit that confesses that Jesus Christ has come in the flesh is of God. And every spirit that does not confess that Jesus Christ has come in the flesh is not of God. And this is the spirit of the Antichrist, which you have heard was coming, and is now already in the world. Isaiah 8:19-20, And when they say to you, Seek those who are mediums and wizards, who whisper and mutter, should not a people seek their God? Should they seek the dead on behalf of the living? To the law and to the testimony, if they do not speak according to this word, it is because there is no light in them. Galatians 5:1, Stand fast therefore in the liberty by which Christ has made us free, and do not entangle or be entangled again with a yoke of bondage. Before we start our Bible study nining adlaw, want to dayon kita sa paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9. Aron nato ikasugid ang atong mga sala nga nahimo nining adlaw. Otherwise, kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9, If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, the issue you are facing is not confession of your sins. It is using your free will and make the most important decision in your entire life, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31, mo'y nagasulti diha. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Busa sa hilo magandam ta
sa atong tagsa-tagsa ka kalag. Let us pray. Amahan na mo nga langit, no, nagapasalamat kami kanimo ning lain na sab nga adlaw, nga imong gipadangat kanamo, buhi pa kami ning among lawas, kiniti mailan nga, nagalihok pang imong plano. Salamat o Diyos sa imong grasya, imong pagdala kanamo ning napita karon, aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan na itong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome and welcome kanyang tanan. Magpasalamat ta sa Dios nga giatagan pa kitag laing higayon nga mag-uban aron sa pagpadayon sa atong tulumadon. Adlaw-adlaw pagtuon sa balaang pulong sa Diyos ka mo lamang nga atong kaligon, kabaskog, nga atong gamit sa atong adlaw-adlaw Kristohanong panginabuhi. Niya pa kita sa atong giduputan nga pagtulunan nga giuluhan og how to be truly happy in life. Okay, padayon ta ni atong ibiyaan kagahapon, naghisgot man tas mga nagkalalay mga sala, unya dinhin man kita masango kagahapon bahin sa mga gihisgutan ta dinhi nga mga troublemakers, okay, nga wa ni sila pagtahod og otoridad, dili ni sila makaakos pagpailalom sa otoridad sa bisag unsang matang sa otoridad. They cannot afford to be under any kind of authority. So they are authority disoriented. In other words, they had never been oriented to put themselves under any authority in life. Wala. Maubitaw nga, ito na manato kini every now and then, and bahin sa prinsipyo sa otoridad nga kinahanglan nato nga mga magtutuo ang ilalom, should put ourselves under any kind of authority. We need to be oriented to authority, any kind of authority. Okay? Ug mao nga ang gisigutan ta dinhi nga pagsabot-sabot, pagplano-plano, pagkonsabo sa tuyo sa unsa pagdaot sa otoridad. O kini mga tawhana nga wa gyud ni sila magahatag og pagtamod o bisag unsang matang sa otoridad. So, sa akong nanginaigon, disoriented kita. Kini sila nga, mga matang sa mga katawhan nga, disoriented to any kind of authority. Well, of course, balik ko na to. Ang troublemaker, ilang tanaw nila, sila ray otoridad. Maura na. So, kay ilang tanaw, sila ra kunoy maayo, sila ray sakto. Now, as a result of conspiracy, mao na ni, there is active civil disobedience. Now, nag-isgot po na dihang mga bersikulong feet running rapidly to evil. Kini refers to criminality, destruction of property and life in the name of some kind of crusade, kunuhay. Kanang mga pagdaot nas mga kabtangan, okay? Tungod kay doon ako no sila katungod sa pagbuhat sa ingon niya na. Mao ni nakagrabe. Kada bang tungod kay ilang gituhuan, bisan og sayop sila, tungod kay nagama naman sila ilang kaugalingon nga sila kunoy sakto, mo nagmulihok na sila sa pagbuhat og dautan, batok nimo. Bisan dili sila sibo sa sakto, dili. Therefore, we move forward. Okay? Verse 19, nagaingon usab kini, a false witness who utters
lies, and one who spreads strife among brothers. Now, unsa maning false witness? Kanabang bahimo kag testigo nga mauna bisag dili, right? Bisag di tinuod ba? Now, makahimo ba ang Kristohanon og ingon ana? Makahimo ba? Can a believer do that? You see, ang nakagrabe manggod ining false witness. Tungod kay malawgaw ang sitwasyon. Di ba? Ang bot nato pasabot ini mao nga. Kung naay maghimog bakak nga pagtistigo, ang mahitabo mao nga malubog na hinuon ang kaso. Kung naaman galing kaso, ang iyang tuyo mao ang paglubog sa kaso. Now, a false witness is one who lies and makes it impossible to bring out the facts. A false witness who utters lies and one who spreads strife among brothers. Ang gipasabot niya na sa mga kaigsuunan, mga Kristohanon, sowing discord or strife between the brethren. Kini hisgot to playing one person against another. Nagkasabot ka ba nining playing one person against another? Sabong-sabong, mao na ibong pasabutan na. Sabungon ba? Naibaw na ba kag kinsa ning tawhana? Okay, naibaw na ta. Kusog mo ingon na. Di ba? Now, muadto na siya sa usa ka Kristohanon ug mudayon og ingon, nahibaw ka ba nga sikuan mao ni iyang gisulti? Muhonghong na siya ingon ana. Now, adto na pud siya sa ubang mga Kristohanon, honghong na pud didto. So, unsay resulta? Pagbantay dyan mo ingon ana. I hope di ka ingon ana pod. Karon nakasabot ka na, bahin ining kaimtanga ha? Kasabot ka na, okay? I just hope. Ngano di ay nga si Timoteo nagasulti og likay di ay alikayin ninyo kining mga tawana. Nakita ni mo na? Basin og sa una mo ingon kag di man na angay likayan. Angay man gani na nato sila may mayan. O mahimo ba? Mahimo ba ni silang mga tawhana may mayan? Mamay-may ba ning mga tawhana ka? Unsay mo na. Kung wa magani kini sila maminaw sa pagtudlo sa pulo sa Dios, kung wa magani nila himuong tinuod ang pulo sa Dios sa kinabuhi, ikaw pa kaha musulti og mumay-may nila. Apilon ka pa. Apilon kanila og duot. Unsay nga na nang ingon nga iduot. Iduot. Apilon kanilang irok ba? Ituros sama sa kuto. Isabot ka. Apilon kanilang turos. Tudson ka ba? Namaw na. Kaya nga no God. Mao man ni gusto ining mga tawhana. That's what they want. O bitawng nagsulti. Unsa may gisulti? Okay. So let's go to 2 Timothy chapter 3. Verses 2 to 4. Be. Kini gisgutan din mga Kristohano ni sila. Okay? They are believers. Oh, by the way, kung imong basahon ang bersikulo 1 niini, nagsulti din og unsay gisulti sa verse 1? Sa verse 1 yun, apan sabta kini nga unya sa kaulahi ang mga adlaw, managpangabot ang mga panahon nga lisod. Na unsa man ang kaulahi ang mga adlaw. Unsa man. Kanus aman ang kaulahi ang mga adlaw. Kining kaulahi ang mga adlaw,
mahimong daghaning buti pasabot ra maani. Apan ko natong tan-awon kining gipanglista dinhi nga kaulahi ang adlaw managpangabot ang mga panahon nga malisod na unsa may buti pasabot ini. Kining tanan nga itong gilista dinhi, gilista ni dili ni para sa mga unbeliever. Kining mga buhat nga tanang gilista nato dinhi para sa mga magtutuo ni. These are for believers. Magkabuhat ba ang mga magtutuo kayo ni? Pila ka buok nga sala ang gilista dinhi? Giihap man ninyo? Pila ka buok? Be? Binato ko nung ipon, be? Haba ato ko nung ipon. Magdungan tang ihap. Ana ay lovers of self. Lovers of money. Boastful. Arrogant. Revilers. Disobedient to parents. Ungrateful. Unholy. Unloving, unreconcilable, malicious gossips, without self-control, brutal, haters of good, treacherous, reckless, conceited, lovers of pleasure rather than lovers of God. So pila na sila? 18 or 19? Pero tinagana. Tanawa ko ipanglistang mga sala nga gipamutang din Dili ni mga sala gilista para sa mga unbeliever ha. Para ni mga magtotoo, mga believers. Nawangay pabagong listahan ng mga sala ang mga unbelievers, mga di magtotoo, di na kinahanglang listahan ng mga sala ang mga unbelievers. Kaya nga naman, tungod kay mao na may ilang naandang gipamuhat. That is already part of their life. Way of life naman na nila. So di na kinahanglan. Ang mga magtotoo, mga believers, mo'y buot ipasabot ani. Nga sa kaulahi ang mga adlaw, managpangabot ang mga panahon nga malisod. So, unsay but pasabotan Ang but pasabot, ini mao nga, kung ikaw usa ka magtutuo, nga nagapadayon sa pagkamasukihon, nagapadayon sa pagkabadlungon, nagapadayon sa pagkakarnal, ngaway undang, moabot ang mga panahong lisod, tungod kay musud ka na sa imong kaulahi ang mga adlaw, alang niya na. Kasabot ka? Nawa ni maghisgot nga kalahiang mga adlaw nga hapit na. Moingon ka tingalig, bitaw tinuod. Ingon ana na bitaw mga tao ron. Nga naman di ay una. Di ay ingon ana. Diin man gikan kining mga butanga. Di bagikan sa kinaiyang mga sasala. Nakita ni mo? Nga mao'y nagalihok diri ka nato. Nang usab na di ay ang mga kinaiyang mga sasala ron sa una. Wala ba? Maurag hiyapon. So, dili ta magic ani ug moingon og kiniilhanan ni sa kaulihang mga adlaw. Dili ni ilhanan. Ilhanan ni sa usa ka magtutuo nga nagpadayon sa iyang pagkakarnal, nagpasagad na lang sa iyang kahimtang nga nahigawas sa plano sa Dios. Tuwa ba siya sa CD? Cosmic Dinosphere siya nagalunang dito. Naga-enjoy siya dito sa pagpakasala. Naga-enjoy po siya sa disiplina sa Dios. Na mao na ibut ba sabot ni mao nga sitwasyon. Kaya ang mga tao unya magmahigugmaon sa ilang kaugalingon. Mga hinapi, tigpagawal, hambugero, tampalasan, masukihon sa mga ginikanan,
walay igabalos, dili Diyos nun. Walay pagbati sa paghigugma, dili malukmay, tigbutang-butang, mapatuyangon, mabangis, dili mahigugmaon sa maayo, mabudhion, madali-dalion, tigpaborot, nga nagahigugmas kalipay, inay sa Diyos Hinoon. And we know that when we move forward, pag yun, ini, kutos, versikulo 7, nagasulti na yun din nga kini mga tawahan na likayin ninyo. No, ito yatong hisgutan nga likayin ninyo. Naon sa may but pasabutan lovers of self, lovers of money, boastful, arrogant, revilers, disobedient to parents. Nawato ra gud ni hisgutan tagsa-tagsa kung unsa ni sila. Aron maklaro nato. Ug mo na atong sugdan sa pagtuon sa sunod na pagtuki bahin ining pagtulunan about sin may tungod sa sala. Tagsa-tagsaon yun ito sa paghisgot kini. So gidapit ka sa pagpadayon sa pagsunod ning atong pagtuon sa balahang pulong sa Dios. So magampo ta. Bala na mo nga Dios. Salamat nini imong padayag ka namo nga mga kamatuoran gikan sa imong pulong. Mong gitun-an karon hinaot nga kini mo tuhop gayud sa among galamhan nga makabantay, makaalinggat kami niining tanan nga mga matang sa sala nga mo ay guba sa among espirituhan ng pagkinabuhi. Kaya kini among usa sa among kaaway nga espirituhan nun mo ang kinaiyang makasasala nga diyan na niya sa among lawas o giampo na mo nga ikaw magadasig ka na mo magapalig-on kanamo sa among pagbarog nga ang among gamiton sa among kabuoton mao lamang sakto nga sibo sa among kabuoton nga unta ang balang Espiritu Santo lamang magagiya magahom kanamo aron dili kami mahisukamod ini pagtintal sa among kinaiyang makasasala. Salamat o Dios nga imo kami gilamdagan niini sa wa pa kami magtuon bahin niini gipakaingon man namo nga okay lang namo sa among pagkinabuhi apan karon among natino gyud nga ikaw lamang ang kamatuoran ang among sundon ug wa nay lain. Salamat sa imong paglamdag kanamo niini. Grasya kining tanan o Dios. Salamat ng among Bible study through the YouTube. Pinagi sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kining maong ministry o Dios. In a mighty way o sa unsa may imong kabubuton. Salamat dahil kami pagbalik ugma aron kami makapadayon sa pagtuki bahin nining mga butanga mao lamang ang among kabaskog kaligon sa among pagpadayon sa Kristohanong pagkinabuhi. Hinaot nga among makabuot ngayod ang among common goal which is spiritual maturity aron maangko na namo pagkinabuhi ang Kristohanon nga may katakos sa pagkinabuhi pagdawat sa imong nga panalangin o sa paghimaya kanimo kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.